Mayong adlaw mga kaigsuonan ko nga mga Katoliko. Ang atong mga kaatbang sa pagtuo sumala sa atong tradisyon nga gitudlo sa simbang Katoliko, dili jud nimo dawat nga atong mga kaatbang nga si Kristo Dios. Gani adunay sa laing pangutana nga nag-ingon, kung Dios pa si Kristo nan tinubdan siya sa kaluwasan. Apan nga naman sa pag-ampo ni Kristo maingon man siya, Amahan, luwas ako na ining taknaa. Juan 12:27. Ug matod pa nila, anaa ba Dios nga magpaluwas pa sa laing Dios? Mao kini ang ilang pangutana natong mga Katoliko. Aron jud sa paglibog nila sa atong mga panghuna-huna. Og abi ninyo, kung ang kitang mga Katoliko dili gayud kita mosunod sa unsay gitudlo sa simbahan, sa mga katekisim sa simbahan, unya magpataka lamang ta og tubag sa maong mga pangutana, malagmit balik-balikan ta niining mga tawhana. Tungod kay pag dili tukma ang atong tubag, ilang sabton nga kita kulang sa kahibalo. Mao nang sige silag balik-balik hangtod nga mabuwag ka sa imong pagtuong Katoliko tungod kay naglibog ka naman. Busa ang atong ikatubag diining maong pangutana mga kaigsuonan, si Kristo diha sa nagsingabot na nga siya sakiton og dagmalan, maingon siya nga iya kanang dawaton og dili siya muampo nga magpaluwas siya. Mao nang alang sa atong mga kaatbang og sa nangutana bahin na ining bersikuloha, Juan 12:27, ingnon ko kamo, hustuan ninyo pagbasa. Ug karon naguol ang akong kalag, ug unsa may akong igaingon, moingon ba ko, Amahan, luwas ako na ining taknaa? Dili. Kay alang na ining maong tuyo nahiabot kining taknaa. Juan 12:27. Mao kana ang husto nga pagbasa mga kaigsuonan. Aduna pay sumpay sa ilang gihimong pangutana diha sa basahon sa Juan 12:27. Wala man nila kini husto a pagbasa, busa ato kini hustoon pagbasa aron dili kita malibog. Og kini alang usab sa kinaiya niyang tawhanon sa mga adlaw sa tawhanong kinabuhi ni Hesus, naghimog mga pag-ampo kaniya nga arang makaluwas kaniya. Mabasa nato diha sa Hebreo 5:7. Mao kana mga kaigsuonan nga ang atong mga kaatbang, kung doon na may ilang himuon nga mga pangutana natong mga Katoliko, aron lamang gayud kita malibog sa pagtubag niini. Mao nang bantay-bantay ta sa maong mga panglingla nga mga katarungan mga kaigsuonan.